exam na. Ano sila lola sa bata o lolo po ka sa bata. Oo. Lolo og lola. Oh, mao ni sila Ingon ko lolo na siya og sa ako. lola. Mga langga sa bata. Ang bata karon wala diri kay tuwa pa sa eskwelahan, wala pa nakakuan niya. Ang kini siya, mao na siya ang ginasakaan pod. Kasi ngalan nimo lang? Rogin. Og ihang bana ni Rogin. Pilido? Abilia niya siya manulong. Abilia manulong. Mao jud no, musulong jud. Unsa imong apelyido man de? Manikis. O mao ni sila langga, mga langga, ang lola sa bata ug ang apuhan. Kaso ang bata karon wala pa. Naata karon diri sa ilang kahimtang tanawa nato ang ilang kahimtang. Kung kinsay mga malumong nga kasing-kasing diha o anda mo tabang atong lang ipaabot sa ilahang inyong mga tabang mga langga. Sino mo na mi para na sa inyo Umag diri lingoy diri o. Yang to diyan dughan di matinga man ko nga inig ubo niya anaon man niya yan dughan anaon niya. Gibunalan daw siya. Gibunalan lagi diri o. Nya atong pangutanon dito nganong